ready na ako mag-alter. Nanibito ang mga pisting maya ng bigaon kis Twitter. Ready na mag-jackal? Welcome to Pornhub! Content ba kay it's so random. Wala ko kay bawa na mahitabo ni sa akong igsuon na ayams biya. Paan kanina aura kay ko ara ni siya kana mo chika rami maglibak. Bak rami mga maya na kanang kusuki putian ako Maglibak rami og mga maya na mga buisit ang mga maya dai. Wape wag ka ko move on atong na video nako girl na gipaasar ako maya. For fuck's sake. Ni na video kay try me og katong jojowain or totropahin kay inspire siya tong artista na finger na bata. Kasi nga to ni si Andre Brilliant. Oh my god. But tell me your brilliant user without telling me your brilliant user. Tell me your finger. Tell me with your finger. Without telling me your finger. Man kani kay if ever gani na imutugan sa past na nag-iyot og maya. Kay mo inom jud mo shot. Fuck's sake. Unsa na may start? Asa naman to mga jojowa mo edit ano kadili ako mo edit akong kuya kay esko ano bra to background IT siya IT ba? Pero dili IT, ka ba? IT. Mo yung tapog IT part. IT sakto lagi. IT ni graduate og UCR batch 2012. Wow. Mana na bitoy Pero bitch wala ni comment pa ya. nako na regards daw nimo. Nanang ka transgender. Charot. Asa ba? Pero oy na atong bitch ni. Mo na siya regards daw siya nimo. Amot lang na. Buong. Asa ato na siya asa nila. Basta si Jiday guro yang nakuan whatever. Siguro. Ato si Jiday minyo na to siya kani kay ambot. Makaminyo pa. Makabini. Putif doy ko wala dito gema ra dito ta. Patay doy unta tuloy ng tanan. Karon jud ni ha dili siya ingon makeup tutorial tan-aw lang mong gibot pero mo chika ra jud ni day if di mo tugan kay paimnon og sa nga ani mojitos day. Mojus day. Mojus day. Mojitos ang good nga. Ever gani na nakita imong uyab diri or ex nimo or unsa content ra ni siya pang kwarta ra jud mi day. Wala na mi na idea day di ba sa dito sa Manila kay uso ang kabit para ma-issue para masika kami day kay uso magnilabot og kikinay uyab or ano maya or tomboy or baitbo ang transgender. Sorry, disclaimer lang. If ever na featured imo ya, good luck sa requested message. Andam na girl. Patay. Moro na siya ha. Asabay rami sa uso katong jojoain katong gahimo atong kasi bata na ga finger. Ang chika ka uyabon or barkadahon or fubo jud siya. Kanang fubo na no commitment. For fuck's sake, katong gwapo na jud. Kaya na, oy, dali na, asa naman ba? Nangambino ko, nangandam kapag dali. Ate, kay mo, ori siya sa kong friendly sa personal account. If ma-search ka na ako binanagi only me, na kanang if ever na mas to, kay di jo makita na mutual friends sila ni Chorva, mutual friends sila sa something. Makeup artist na, uy, chaka. Makeup artist na, uy, chaka. Klaro, botomera. Imati search mo John. Magkuan ka day, magtakol-takol ka na kasi una mabunot si John, mga J first, Sige, mga Mark, kog number, pilay number. 11. 11 A B C D E F G H I J K. Chris or whatever. Ay! Oh my god. Basaha ang chorngan. Kuan. Kenneth Carl Briones. Kasi mo tingog ay atay. Ano Ayo, kedi na makubo. Carl? Ala, oh my god. Ni-add siya bini-add na ko, girl. Ay, charot! Sa may ni mo day uyabon or Izom sa diyang na. Uy, sawal-sawal man, uy. Nindot siya. Magmaya og now. Mura siya si Brenda Mage. Ang Nindot siya ikuan. Barkada makalitrag fubu in night. Ay, charot. Grabe. Ay, Sorry. kana dahil go Mga ka. memes man to og now. Fubu di ka. Barkadahon to siya, uwing. Juicy. Next. Kasi pa yung next. Dali uy, kiktaas ka ay. Ito na siya. Friends lagi for okay ila. Ito na ako daw. Ay, friends! Si Minit, kisa man niya. Naka-black, naka-white, naka-sando. Asa man ana. Kaakad eh. Mabet na ko ang kaning close-up. Kana siya. Pero bad boy og Baboy now. bad boy. Kabatan peg. So X. So X. Yata! Wala ko kaila pero friends me. Ambot lang. Dugay. Kanami ito mga ad lang. Basta kiki ad jud yung basta bata ka ba mag-post na tanan na tayo tutoy. Why not? Char. Why not? Classmate mo na nako. Ano man di ay. Classmate na nako. Tanaw sa classmate mo na nako. Kuha na siya. Classmate ra. Kitsa may grama kay Chorba classmate. Ay! Hello, familiar. Wala di mi friends. Oy, malamang. Ay! Oo ni, kaya nagmotor.
Diyos ko, lo. Ang katong mga chika na ko sa una sa senior high days. Karon na na siya anak, day. Nakamove on na day. Katong to mga days na mga ihaske for fuck's sake. O din dito gancho ko, day. Di ko makainom. Below average siya, docs. Fuck! Fuck! Basta yangan. Oh, April, yung mabot. Kuku. Jojowain, day. Kanang invest. Kanang hataw og NMAX. NMAX day. Hataw og NMAX. Pakundo, dyan na ako siya, day. Non-stop. Tagatalisay raman sa lagi. Tagitalisay ra siya, day. Why not? Saan na mo laki? Ay, no, may, saan naman, Jude? Ambot lang. Oo naman, di, Wala na ay. siya bayo. Sana Di na ni makuha, uy. Di na makuha. Criminal. Shit. So, Alexis. Ano siya? Jujuwain or kuan? Tanaw sa dihang. Picture yung picture. Ay, Sa man na. Uy, kakapay mag-edit. Yawa. Jujuwain to tropahin. Unsa man. Unsa man. Ikaw sa. Ako, Kuya Buni siya. Ako sa uyabon sa nako. Uyabon dyan nako, guy. Magtaason ni siya. Ako daw yung mga homies, yung mga friends. Kana sila, asa man ka na nila. Sleep kanina sa... Asa ka na? Kana daw, asa man ana daw. Sana ba? Uy. Mura lagi na sila mga ako. Uy, ate, ito ba? Pila ko dako kay sila daw. Pila ko dako kay na daw. Hindi sa okay sa siya. Okay siya no. Is-zoom sa di para makaibaw kita tong gichika. Kana okay ra na siya no. Fuck. Ganahan ko ani niya oy. Kani siya makayo ganahan kani oy mo ni. Kana pwede kay pero pag stop ko na niya kay Lola's boy siya girl. Pag stop ko Lola's boy siya. Nakaingon siya ko na sure ba mo na di siya na masuko si Lola. Ko piste ko kasi labot ni Lola mo na si Lola for fuck's sake. Ito sa mga tao na wako gi-accept tayangan. Si Kuan Sean Martin Go Jimina. Oh, yung profile picture. Ano yung no, bukid? Bukid. Bukid. Nindot siya friends. Kani. Nila lagi yung no siya. Ininaway lagi ko. Ang sama na uyabon nimo or barkadahon na siya. Umot lang. Feel ako transphobic siya. Awa din yung mga friends. Ay, mga transgender. Mangulata doy. Yung mga friends, yung mga transgender man. Transgender man na sila. Oh my God. No, ako niyo gi-accept. Transgender man sa Transgender masad ko. Wala siya ko gi-accept for fuck's sake. Ko, ano, wala na sa. Oo, kana si Riri Canton. Kay ako, Megan, ako dahil pero transgender. Asa ka na si Paula. Si Paula. Mama ko na ni, mama ko na ni Chantel. Ka-power good. May pa siya dahil. Always doing this. So, ganun, pwede siya pamaat. Ganun ko mag-friends niya. Mo na yung nang, ay mo na yung, sama, friends dahil pero feel na ko di siya mo na god after mo naro siya to kanang pang-load sa ML papalit og skin papalit yung si Kao sa man kuan mga yung shoes mura sila ala Shanta hot nandiyo diri nang sakpan jud dai nandiyo kanang friend list na send request na kanang wala gikuan dai kanang wala nagi-accept. Oh my gosh, nakabilang ka jud ko dai alter na pa kanina na siya motor grand ko JC Rosales ama sa diyang man siya Alay! Ano bet kina ako ang mga inana doy, kanang mga kawatan-kawatan, kanang mga bad boy, na naman na doy. kawatan siya lang. Kaya siya Day. uyabon or barkadahon. Ganun ko uyabon kay para magduot ato may sasaw. Tawag sa motor. For sure mga yun gasolina kay. Tayo Lo taga si IT pa jud siya. Ay na pila yung matter na. mga pa jud gas an siya na sakay ko siyang gas. Mayon siya gas dayon. Oh my gosh. Dapat masakay ba ya? Sakay ko yawa. They never jud ko nakatry na ang laki ni gasto doy. Ay grahan ko. Uyabon or barkadahon. Grahan ko uyabon siya. Pero nakabaw na jud ko sa sense sa mga yu jud something. Like na jud kapalit. Yawa jud day. Wa For jud ang fuck's sake. imo first kuan Mo na akong first impression. Marag na, basta heavy na gud ako ang trust issue. Marag, nakayon ko na, kaangkas mo na siya, 100 dayo man. Full pag 100 na dash. For fuck's sake. 50 jud day, yawa. Uy. What ako ba, eh? Mga first person, babae. Straight to siya. Oo. Kita ko man Agoy, day. cancel request na lang na. Cancel request na lang jud day. 50 man, yung mutual friends kay 45 man. Mura ka po man, waka ilaw, di ko kaila. Zachary Rack Stevens. Asa daw? Basta yung bio, you will become, you become what what you you believe. believe. So believe in yourself. Da! Mabilib siya ka siya na ako, girl. Bro, Mabilib siya. dili. Kaya wapag ako gi-accept. Sama. Sige, unsa Jojowa, man. ayun na, totopahin.
Ako murag kuan ra ko tropahin ra ni. Pero ganahan ko siya ifubo. Ay. Tanong sila ba siya mura sila may bilat bayuta. Mo gani. Wala sila na tanong niya, hilasta ni bayuta murag na may bilat ikaw. Why not? Ko di ba? Babay ba ko tawo last kay piyamig naong. Siya day gaming chair ako kay bangkito siya na plastic. Pobre. Yawa. Dapat pa sa. Uy, mubo chikika day. Mubo lagyan to ni pataas. Taas pa? Ang sakto na ka-level na to dito mas bangko. Kani man good siya dahil kay di man good na siya hilig og laki. Kuan man good na iharang transgender, pansexual siya. Gano'n siya babay pero naiutin for fuck's sake. Mata bilat dito. So ko sa doglaki. Pansexual siya dahil meaning ang pansexual dahil ras bisexual. Ang meaning ka bisexual meaning siya gano'n siya laki. Mao na dahil bago meaning sa bisexual. If meaning ka pansexual dahil gano'n siya babay laki, gano'n siya tomboy, gano'n siya bayot, gano'n siya cross-dresser, gano'n siya anak dahil tanan asang iro dai yung to iro dai piste na siya dai if mustro yung gamingan ni nakainom man good me dai as in nakainom jud me like walay gemma mura siya bago pero dai makapatay man ni siya sis awa mo ang chaser dai chaser girl kimi daw napa ni diri dai ha wala pa mi nagchorva awa gud na Next na po. Kani si Alan D. Asa. Wala sa kag-accept. basta ko niya gyud ko ha amo niya friend request if wala gi-accept Wala jud. Yung mga transgender ya mga friends. Awa, transgender man si kuan ila Roxon, kana si kuan, kana isasad. Si Rakal. Kano yung mga bet mo na nimo. Abutan nila. Bet pero mga transgender fuck. Buang. Gets man na daw. ni. Uy, maro mga ayo nang kanang skin sa mga ano kanang mga skin nila mga Angela na tag 899 ano daw ko piste. Balik kang diamond. Balik kag dayo. O yung mga barkada. Yung mga barkada daw dahil asa daw babe i-zoom na to yung mata kailan nila dahil i-zoom na to kitsa hello yung mga type from relax ayo dili oy ako dili gid ko bet atambok Hello, grabe siya. hello hilasta ka if you offend ka I'm so sorry nakainom jud missis aman di ba ako mo edit ani like walay joke siya jud mo edit dahil next Wala na. tuno kaila siya nimo ako kaila niya Kailar may ano pero naabot siya sa duwa. pero naabot siya sa akong page na live ngano na Tanaw paki-explain siguro. tanawa yung now sa man Nakamas. nakamas man siya ngita duglain Kita taglain. ngita duglain So, bakit may nako siya sa internet na sigarilyo. Atarayang now. isa man yung kuyo kana lang apilo na to silang duha Kasi asa man si Alex ana. Kani siya, kani nakaito. Bet yun akong kanang mga dirty look, kanang bad boy. Fuck. As in. Sama ni uyabo na ni mo siya. Jajawaon dyan ako. Pero hilig siya gore. Mas dato pa ko sa gore. Charat! Kanayahang naka-friend yung naka-akbay kay. Pwede na friends. Nakanam. If friends me, pero if naka problema mo, adto ko niya. Ikaw, si Alex naka-black. Next, tagaan na ako shumay si Alex para mahuman. Tagarog siya. Na kayong friend naka-blue. Friend ba dyan na niya? Or sa... But lang. Pero sila discreet. Na-trauma na sa ko alam discreet. For fuck's sake. Nadyo na aron Nanasad na ay. day. Kapoy na dyan ko. Uy, Diyos ko Lord. Ako mga friends, puro sa discreet. Kanong mga maya, kanong naman ito. Kanong ito, naka-friend ko kanang tulo sila kabuok ay maglima di sila dahil nag-alter. Nakita ni mo. Nakita dyan ako dahil napay tato tabunan pa for fuck's sake your friends na dahil may kung wala pa sa kunan kung na-inspire ko din nakaingon dyan ko nagrako mo appeal sino one of your fucking videos more ka po nota rabi itong bet man ano na babay na not Barbie magpa-Barbie top na lalo mag-Barbie top. Barbie top look piste sige ka din mo tushiyu de kanang manghud ni the ayun Barbie look ano lang ni dahil kanang alter look kanang ready na ka mag-alter ano siya dahil okay lang pero dili wala na siya friendly kanang ipag-alter na siya jujuwain or chorva Kani jujuwain. jujuwain tarapahin pahin ako Ano ko dyan. Allowance na. O ganang kuya bun. makain siya sa tayo mong word of the day so, I want to adopt you ina na gwapo siya day pero yung background kay mga hollow blocks mo ano Malo ko siya pasabutin mo. kung busy mo din madungog po ka ng ceiling fan Ano ka ingon ka na uy. oh my Tamo di ay kay Koan naa sa probinsya buang. dito ana mga bata ay taga Talisay pa jud pero gamiton ka na palit og ka ng mga sigarilyo dahil mga ano dahil for fun Ka-try ka ano. oh dai piste
Yawa. Try sa chikuan na kanang maglakaw na ko ba trabahoan ba yung mga yuing. Mga ayo dahil mga ayo pa siya mga kuan dahil mga sigarilyo ano. Tagaan na kay base niya para di kay hilabtan ko. Kani si Joel dai. Sana sa diyang profile. Uy, nalo siya TikTok. Wow. Hindi siya friends. Yung friends kay mga babaglaki. Yabo na ni mo or barkadahon. Hindi siya uyabod. Marag simple ra kay siya. Marag kung ano siya kanang get to go ra. Kanang itong marag Go with comfort. the flow. O, di siya go for the flow. Marag siya kanang if magsurya mo kay kind ra. Kanang itong di siya mo may na bayot ka. Wa siya paki. Marag wala ra. Kaya ang basta imong naong kay di sa ingon nagwapo. Ano basta ka nag-decent na kanang marag mo receipt po to. Ay kanang respetuhon gani. Kanang di siya kayo mo. Di sa kayo magbinasa niya. Marag neutral lang baka na ba laki is bayot ganun na bayot kay ani ino kay bayot Ano na si car? car fan Jojowain na yun car fan Jojowain Wow. Jojowain man pila kay gas ano no for fuck's sake wala pa siya baboy ko na cash pili ikaw gas pisi oy wadyo ko kasoy na ako naglibrihan ko ako ra mga amiga wapo lagi ko ay pero gumoy mo kasi tanon de pisti uy yawa Di mo lang magmain. mumuchatra ba siya kailangan Matagsag ka. paano man sometimes ra mga offer so why not No. Hindi ka tawa lagi. Ka-relate lang. Luod, Cyril. And what do you think? What do you think, man? Ako, kasi mauna. Kay mauna ka mo tagay. Uyabo ni mo or barkadahon? Gwapo naman kayo siya. Eh. Marag, maharbat. Paano no more si siya Maya? Maya. Lalaki na daw. Maroon na taga-discriminate. Ato siya gisungog. Lagi no, titungod magod sa kanang ganing tungod sa kanang ka-vein na Kavay kaayo. na kaayo. Hubo-hubo for fuck's sake. Kuan daw. Marag, kuan na friends na lang mi daw. Tatrapaho na ko siya. Ian Corken. Yang bayo de kay Fuck fuck. no. So Alexis daw. Silingan naman gini. Mga picture. Kana siya kay classmate na ako sa senior high sa ACT. No? Sila na ni batch ni Nix. Ito Nixie dahil. Kita pagkapon mo ano ninyo. Alam mo kita na niyo no. Totropahin ra. Oh, yung profile, yung cover photo dai ACT pa dai. Dugay na kayo no. Yes, Friends pa mi kailangan. dai mura gihapon. Nabuto lang ko dai. Mura pa yung cover photo. Kaya basta classmate gani kay ay! No? Hypocrite. Ano siya na, basta kasi friends na, hindi ano, chorba ni ko. Dito mo chika niyo, kinana siya anak dahil, call center. Missy Vince dai. Wapo siya, ganahan ko. Masyag na asya sa kuon Underworld ani nga picture. Taga si Bujo siya dahil. Mo uyabon or barkadahon. Gusto ko kuan siya, uyabon dahil. Pero, straight siya. Basta watrak na din na siya trans. Wherever though. Engineer pa dyan siya, for fuck's sake. Patay chika diha. Manindot siya itong balay sa Bulacan. Ito Underworld man jud siguro ni na may kuan siyang strap. Ano siya na mabatay? Adjuwa, siya maglalis siya. Wala siya na nasa Hong Kong. Bilang sa Hong Kong niya, may mga atok. Oh my God, that's so Batay. Philippines, doy. If you kag Hong Kong, sikit ang hotel, doy. Ito ang balay, dyan ka na bataya na si... Bukid man to. Sige Hindi daw. ka ni si Lord Ocampo, girl. Kasi Kasi kaya totoo ko. Sige. Sa man ay Mona Lisa. Dali, sa man. sa mani mo siya, uyabon or Uyabon ako siya. Marag siya Barkada. ikaw, sa man. tupahon rin nila. Ako, ganahan ko uyabon. Kay marag siya ka ng, ka ng tipong tao na mayngon, good morning, kauna ka, good night. Inana siya. Busy ko. Nang inanang na mga, marag inana siya. Ito, no? Sorry ha, busy ko. Buutan kayog na. Buutan siya, doy. Marag, basing sa bed kay massive ka na siya kanang MSM kanang maldito kay sa bed Submissive? oh Gyatay. Otro ano ko rin mo gyatay. ang buutan siya pero sa bed kay bugno kay ka sa bed bugno ka pero sa gawas kay happy ra pero sa bed kay kanang heavy nung kaya kanang maguba na yung balay-balay What? kanang kakuha mo kay di nakakaanak na akong tanong niya pero sa tinuod na akong tanong ako kay siya yung type na tao man siya na good morning kauna ka ngan Joshua. Muro lagi siya ka na Ano nasa type? XB. Nano-type ka na ako mga kanang lago, mga ano man ato, mga ibog dyan ko ginano, dyan dahil ka ng mga ito. Disagree mo mga bat. Mo dyan akong bet, dyan ako dito, hatag NMAX, ano. Ang max gita yun. Hindi ko ano akong type. Uwing. Kinala, for the sense of culture about sa man. Dyan dyan, tropahin. Tropahin ako. Ay mo ha. Dyan dyan, NMAX na yun, kanang, ayaw siya, hi, NMAX na yun, kananay NMAX, ha, siya, kadali. Gideon
kumayas. Go ko dahil, maski na relationship na siya dahil. Na siya mo to, no need na. Pero wala na siya na gas be, miss ang full tank kay 120, 200 dayo, or 500, ko piste. Full tank, ma'am. Full tank, ma'am. Doon lang gani ko dahil, talis na ito bulak, mga siya 100, ko piste. Ano siya yung mong kuan? Mga mindset, sis, Mga pero kailangan dyan mindset. na siya tao na mapausap. Pero ko wala man guro, sis. Ang chika niya kay ko arami dahil, tropa la lang dahil. If wala siya uyab dahil, single tropa gihapon. Or fubo mo. Lang, if willing siya. Sige ba, ato na to stress. Sige naman tayo, astroy lucky dahil. Sige ako dahil. So, kanin siya kay, lagi I said, lagi pansexual. Lagi nga naman ito, may Dili, bugol. Babay uy, lucky, kanang- tomboy, ana. Mix na, apilero, ana, piste. Sige, Ba, may ako, yung bisexual. Ang bisexual, para na dyan na sa mga maya na andinaya ang puta. So, mauna na siya dahil. Ato taniya, bet niyo transgender. Mingita na siya babay na guwapa kayo, pero utinon sa kayo, piste! Ang jujuwain si Swain. Ayaw, uy, ate. Pagdali! Dali! Kalain, uy. Apilon ta ka, mapilsad ko. Sama, jojowain mo si Swain or dili? Sweet. Dodoan mo si Swain Kanyete or dili? Trapahin na siya, uy. Bakad ako na dyan na siya. Feel ako siya if keks jud ko no, pero keks man jud ko, pero kanang itong jojowain ako siya. Maral Ano siya, man? ako siya, kanang may man siya og kuan, yung kanang family oriented siya ba, buutan siya man. Kanang Di ba? hilak-hilak kani gud siya. yung kuan, oh. Hilak siya dahil kay he found out na giilad ra siya. Uy. Swerte ang makakuha niya man. Abi ko swerte siya at first. Kay kato lagi na siya ka-date lagi atong kuan sa IT park and then kay kita ra siya fantasy. Igo ra siya gipauto nga bahay. Expired na dayon. Expired na dai. Piste mo siya kanang trial skin ni kuan de Angela. Trial skin ni Angela. Ipa-trial lang kag 1 week ka bye. Oh, jajawain ako si Swain if ever. Ikaw, Barkadahon final. na siya, uy. Barkadahon. Barkadahon na din si Swain. Kisa pa man. Kani si Stephanie. Kani siya. Chance Ginger. Ginger. Ay, kailangan siya mag-kuan. Sa may kailangan. Kailangan siya Wala pa rin. siya magpausap siyang nose. Eh, sponsor ah. Mega pa na ako si Kuan na, si Stephanie. Amiga din ayaw mo. Lami ba dyan kayo ni siya dahil, oo, wala dyan, buto na biya ni, Sawa-sawan. buto na biya dyan ni siya. Oh, Buto na biya, amazing. buto na biya ni siya. Ako sad. Nakuyawan, masadtaan na, lupikan ko. Ilong ra ko, girl. Okay, si Madison Rain. Duro shupa lagi. Shupa siya. Utok Bluetooth. How'd siya, nakita namin ni Madison Rain. Kani, Madison Rain. Transgender. Jojowain trotropahin. Jujuwain na siya. Jojowain. Kaya nga, no. Kilami man. Kilami. man siya. Oh, pamino trans. No, Pamino, napatutoy na ba ba yan? Ay, sa Luis, sa kay Mina, makanunan na sa Mina. Mapatutoy ko para makuuyab. Uy, dili siya day. Amot na, mo siguro ang answer. Pero kuan, bonus na lang guro na. Kuan, man siya ka ng self-improvement. Pero, maabot lang sa thought na kanang, napatutoy siya para makalaki. Marag dili, pero plus points na lang. Marag anak gani. Marag, dala lang na, pero di mao ang reason. Marag anak gani. Nani siya bayo. Kasana, beauty queen ni siya. Uy, nakadaog ni siya asa na lugar. Uy, kalimot ko, basta nakita ra dyan, bida. Queen of Bohol. Okay, wow, taga Bohol din na siya. Si Madison Rain, jojowain niya. Lo, sige, Jude. Giyot eh. Kisa pa man din.